everyone! I'm Carla Bermudo Carnicio ug na ako din sa Dansa Colon para mo-assist ug mo-tan-aw kung kining atong mga Cebuano nagapalo ba sa balaod sa dalan. Stricto gyud nato no kaning walking. Most importante kaning bata o palabang dili magbantay sa suga, dili magtan-aw sa atong pedestrian light. Natay duha ka option na ni ma'am kung madakpan natay compromise penalty 50 pesos ra o kadali sila. Ang wa magdali mo na i-under ko na mo 4 ka oras nga seminar. Community service o sa may ilang buhaton sa kanito? Either mangmilig sila sa kalsada o manglibdo ta sa kasillas or sa depende na sa among opisina. Ay miss, kanang nadakpan ni sila miss? Ay, good afternoon ma'am. Ma'am, nadakpan sila kay nag-jaywalking, wala sila matulog sa saktong pedestrian lane. Bakit kayo tumawid na nakanupan staff? Hindi po sa namin alam yung sa atin yung kita yung pedestrian lane. Gutom lang gid kayo, marunong duty, malipong dukuron. And that's all guys. Kamo tan-aw ninyo kinsa may angay basulod sa problema sa dalan. Ang gobyerno ba nga igulang nagpatuman niinyo ang kitang katawhan? Let us know in the comment section below and don't forget to like and share.